Okay. Kabang umanta mo kantag, ang malipayong gasing-kasing, maoy maayong tambal, maayong tambal. Ang malipayong kasing-kasing, ang masulubon nga espiritu, nagapauga sa bukog. Ang malipayong kasing-kasing, kalipay. Salamat, Jim. Praise God. Kani. Iigo ni sa kamera. Okay, dara. Igo ko sa kamera. Nara. Kana. Malipayon man na. Tindog ta. Tindog. Bidaw? Wala man na kita. Malipayon. Ang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal, maayong tambal. Ang malipayong kasing-kasing, masulubon, ang masulubon nga espiritu, nagapauga sa bukog. Ang malipayong kasing-kasing, kalipay sa Ginoo. Amen. Praise God. Lord, salamat. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw ako diyan, kuhaon, sugatong na siya. Ikaw ako diyan, kuhaon, lalino nagpusa. Panganunod talipay ang aking matagamdaman, kaubang na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulong bulawan ang aking pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan ang siyang magulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako iyan, uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako iyan, uhaon, lalinong nagtusa.
wala na ikamatalo isugo. Pun kaninyo. Padayon kita sa mensahe nga gisugdan kaganihang buntag. Ug ablihan nato pagbalik ang ato mga Biblia sa libro sa Lucas chapter 22 verse 31 down to 32. Ang iyang pulong nagaingon, Simon, Simon, gipangayo kamo sa yawa, aron kamo alig-igon sama sa trego. Sama ni Hub sa Old Testament, nakita sa yawa ang alagad sa Ginoo nga mao si Hub. Og sa diha nga nagsultianay sila sa Ginoo, gitugyan sa Ginoo si Hub sa kamot sa yawa. Tungod kay miingon man ang yawa, ituy-od ang imong kamot ug ihampak kaniya, dili ba mausab ang kinabuhi ng tawhana. Ingon ang Ginoo, di ay nahalasukad karon akong itugyan siya diha kanimo apan ayaw hilabti ang iyahang kinabuhi. Mao ra gyud nay nakaayo kay makahimo ang yawa sa pag-alig-ig kanato apan dili siya makatandog bisan sa atong kinabuhi. Nagaingon ang libro sa Lucas, bisan buhok walay usa nga mawala. Nagpasabot na grabe ang proteksyon sa Ginoo kanato. Okay. Og sa verse 31 niingon si Jesus kang Pedro, apan ako nagaampo kanimo Simon, nga ang imong pagtuo dili mawala. Og human unya niana baliki sila, lig-o na ang imong mga igsoon. Makita nato dinhi na ang Dios nagapangitag tao nga magusganon ug lig-on uban kaniya. Okay, kaganihang buntag gisgutan nato ang mga kusog nga gibatunan nila ni Abraham, ni Moses, ni Pedro. Okay. Ang kusog ni Abraham mao ang iyang pagtuo. Abraham's greatest strength was his faith. Pagtuo. Apan nahimo nga nagluya ang iyang pagtuo sa dihang niabot gyud ang punto nga moarag dili na kaya sa dihang ni kanaog sila sa Ehipto sa Genesis chapter 12 verse 10. Tungod kay ang iyang asawa nga si Sarah usa ka matahom, maanyag. Og miingon siya, daghan gyud kanimo Sara ang maibog. Kung mangutana, kinsa ako, ayaw ako ang kunang nga bana, kundili ina igsuon. Okay. Kay kung ingno nimo nga bana, siguro nga patyon yun ko nila. Apan kung ingnon igsuon, ila kong atimanon, kay igsuon taka. Og tinuod, nakita nato naggikan sa kusog sa pagtuo. Apan niabot nga niluya ang iyang pagtuo. Si Moses, ang iyang kusog, mao ang iyang pagkamapainobsanon.
sa Numeros chapter 12 verse 3. Apan nawala ang iyang pagkamapainomsanon sa dihang niabot sa punto na didto nagyud sa pinakatumoy nawala ang iyang kusog ug nahimo siyang isog niadtong panahon na tungod sa mga taga-Israel. Nasuko ang iyang kasing-kasing, giingnan siya sa Ginoo, sultihi ang bato. Tungod sa iyang kasuko, nawa ang iyang pagkamapainomsanon, gilatos niya ang bato sa makaduha, ug niagi ang tubig, didto ang kapakyasan. Si Pedro, usa siya katawo nga isog, apan ang iyang pagkaisog napaong. Bisan miingon pa siya sa Ginoo, magpakamatay ako uban kanimo kung kana ilang buhaton. Apan sa dihang niabot sa insaktong punto nga masulayan ang iyang pagkaisog, napaong ang iyang kaisog sa dihang gilimod niya sa makatulo ang Ginoo. Humani adto mitugtugaok ang manok ug mihilak siya. Mausab kanato, dili kita magapangandak sa atong kaugalingon nga makaingon kita ni anang mga butanga. Apan ang punto nga makuha nato dinhi, gusto sa Ginoo nga mapadaygan kita kung asa ang imong kusog karon. Dili ba mo ampo mada, Lord? Hatagi kog igong kusog nga makabarog ug makapadayon kana nga kusog. Hallelujah. Unsang kusog ang imong gipangayo? Kusog ba sama ni Pedro? O unsang kusog dunay specific nga imong pagapangayon? Kusog sa pagtuo. Okay. So dinhi makita nato. Niingon ang Ginoo, human unya niini Pedro, balik lig-una ang imong mga igsuon. Ang punto nga makuha nato dinhi mao ang paglig-on. Gusto sa Dios nga magapabilin ako, ikaw, kita nga mga katawhan sa Dios, lig-on. Amen. Ganiha gisgutan nako ang upat ka punto. Lig-on diha sa Dios. Walay laing Dios, usa lang si Kristo. Lig-on diha sa pulong word. Lig-on sa pagtuo o lig-on usab diha sa mga pagsulay. Ikaupat. Og tungod niini, nakita na nato ang mga kusog nga naa karon kanila sa mga patriarka kaniadto. Ibalik nato diri sa atong panahon. Kumusta ka? Sa imong kaugalingon, unsa ang kusog nga naa kanimo karon? Kusgan ba ang imong pagtuo? O kusgan ba ang imong gugma sa Dios? O asay kusog nimo diha? Gugma ba sa Dios o gugma sa kalibutan? Kusgan ba ang imong paggamapainomsanon? Kaya ang Biblia nagaingon, isipa ang uban nga mas maayo pa kay kanimo. Okay. O unsay ana ang kusog diha kanimo? Kusog ba ang dali nga mahiubos? Okay, so makabalansi ka kung asa ka dihan dapita. Dunay usa ka maayong ehemplo na makita nato sa Biblia. Kinsa kini siya? Sa Genesis chapter 25, mao ni ang atong ipadayon karon nga wala nato hisguti kaganihang buntag. Genesis chapter 25. Verse 27. Ang mga batang lalaki mingtubo. Si Esau
nahimo siyang mangangayam, morning skillful hunter, mangangayam. A man of the open country, mangangayam. Samtang si Jacob, usa kini siya katawo na murag wala. Naara kanunay sa ilang balong-balong. Ang iyang amahan nga si Isaac, who had a taste for wild game, ug iyang gihigugma si Esau, apan si Rebecca, naa siya mahigugma sa iyang anak nga si Jacob. So dunay pabor. Makita nato dinhi na si Esau maoy usa ka maayong ehemplo alang kanato karon. Og nasayod na ta na si Esau maoy nahimong maguwang kay kang Jacob. Okay. Maoy nahimong maguwang. Og tungod diini niabot ang panahon. Okay. Sa 29, si Jacob nagluto siya. O kanang, unsa niyang giluto? Beans. O miabot usab ang iyang maguwang nga gikan na ngayam. Okay. Og siya miingon sa iyang igsuon, dali bi, tagairag ko niya ang imong giluto na mapula-pula. Okay. Ingon siya, gigutom ko. Siya tagaay ko. Og mitubag ang manghod. First, siya nga ayaw, sabot sa ta. Sabot sa ta. Kung mangayo ka sa akong giluto, ihatag na ko ni pero magsabot ta. Unsa man, sell me your birthright. Ikaw man ang akong magulang, ako manghod man ko kay gamay ra may diferensya ang pagkamagulang ni Esau. Pagpanganak sa inahan na si Rebecca, unang nigawas si Esau. Nagsunod kay kaluha man ni sila, nagsunod ang manghod nga nagagunit sa tikod sa iyang maguwang. Nagagunit. So ato pa nagsunod yun sila. Segundo lang ang diferensya sa pagkamaguwang. So dinhi, miilag yun si Jacob nga manghod siya. Ingon siya, dili ta katagaan kung dili ta magsabot. Ibaligya ang imong pagkamagulang. Ikaw ang manghod, ako na ang magulang. Nihangad kadali si Esau, isa kapayat ni ana. Ingon siya, sige, asa may palabihon. Mamatay ko o mabuhi ko. Okay. So dinhi, morag gitamay, morag wala lang niya una-una. Unsa ba di ay kabililhon sa Dios, dili sa iya. Atubangan sa Dios, bililhon kaayo ang iyang pagamagulang. Sama nato, bililhon kaayo ang iyahang pagtawag ka nato, ingon nga ikaw paganganlan anak sa Dios. Ang mga anak sa Dios mingon amen. Bililhon. Hallelujah. Ingon siya, kanara di ay, unsa may nakaayo ni ining birthright kanako? What good is the birthright to me? Ingon siya, walay problema ng birthright. Nahala, ikaw na ang maguwang. Ako nang manghod, bitagay ko kay mamatay na ko sa kagutom. Ingon dayon si Jacob, isaad ha, swear to me first. So, kung siya gibuhat, nanumpa si Esau. Ingon siya, more pa. Ikaw na'y manoy, ako na'y manghod. Okay. So he swore an oath to him, sealing his birthright to Jacob. So, gihatag na ni Jacob kang Esau ang mga makaon, uban ang mga liso, og hingkaon og miinom siya.
Maniadto nabusog siya. Og didto iyang gidispise, gitamay ang iyang birthright sa may pulos yung pagamaguang ugot humunta kanara wa man ay problema. Kita-kita ra bitaw na ang Dios wala matulog. Sa atong panahon karon, ang Dios wala matulog. Nakaila siya kung kinsa ka. Nakaila siya kung giunsa nimo siya pagmahal. Nakahibalo siya unsa ikaw ka mahigugmaon kaniya. Giunsa nimo ang Dios sa pag-atiman sumala sa imong kaugalingon. Nahibalo ang Ginoo. Unsa nimo siya kamahal. Nahibalo ang Ginoo. Unahibalo siya kung dili bapod nimo kaayo mahal. Mahal nimo ang Ginoo pero dili kaayo nganuman mailha sa atong pinulungan. Tama? Amen. Okay, kumusta? Dinhi makita nato na si Esau was a profane person. Kanang profane means worldly. Ang iyang panglantaw, walay panglantaw sa Ginoo. Naaman tuod siya panglantaw sa Ginoo pero dili kaayo. Mas dako ang iyang panglantaw dinhi sa kalibutan kaysa Ginoo. So laktod nga bagasulti, matawag siya common person, one who live for the world and not in God. Kay not in God man, not belonging to God. Maunay problema ron sa atong panahon. Mga igsuon ko diha kang Kristo, panahon na ni karon na examine nato atong kaugaling o Lord. Imo ba ko? Hallelujah. Kining atong panahon, dili klaro, walay klaro. May panahon na muluag, mukalitlag kahugot. So dili na klaro. Kung maghuna-huna man siguro tang mahibalik, kung mag-ampot akong mahibalik maayo man. Apan sa akong pagpamalandong morag malisod na. Kung maghuna-huna tag mubalik manggani, wala na lahin, Ginoo na mubalik. Rapture. Okay, so unsa ni si Esau? Si Esau is lack of spiritual diligence. Bitterness against other. Deuteronomy chapter 29 verse 18. Di ara diri ako gidala kong cellphone kay naa ako'y Bisaya nga Biblia. Deuteronomy 29 verse 18 unsay giingon diha, tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kun babayi, kun panimalay, kun banay, kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang Hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni adtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo, mauning bitterness. So mauni si Esau, lack of spiritual diligence, bitterness against other, sexual immorality, and living for the world and the flesh. Mauni. Karon, unsa nahitabo? Genesis chapter 27, verse 30. Kay sa unang panahon, ang kinamagulangan maugyoy mudawat
makapanunod sa panulundon, espirituhanong panulundon. Karon, kini nga chapter sa 27 sa Genesis, giilad man ni Jacob ang iyang amahan, dili ba? Nag-ihaw iyang mama og karnero, giluto pagdali. Unya gisuloban si Jacob og balhibuon nga sanina. Kay ang iyang maguwang balhibuon man. Ang iyang amahan na si Isaac, wala na, tigulang na kaayo og dili na makakita. Ding duol dayon, niingon dayon siya, tay, ani ana ang imong gipangayo kanako nga pagkaon, humani ini, panalangini ako. Okay, di ba? Niingon dayon si Isaac, ang imong tingog morag si Jacob, duol ra gud diri dong. Ning duol si Jacob nga nahadlok, kay mabisto niya, matungluhan unya siya. Dali dong, duol ra gud pahikap ako. Ang imong tingog si Jacob, sa dihang ni duol, ako ni tay. Paghikap ni tatay Isaac, uy, si Esau. Iyon siya dong hagki ko dong, hagihagkan dayon ni Jacob. Sa dihang gihalukan siya, gipanalanginan. O ang iyang panalangin sa verse 27, Genesis 27:27, so he went to him and kissed him when Isaac or Isaac caught the smell of his clothes. He blessed him and said, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed. May God give you of heaven's dew and of earth richness and abundance of grain and new wine. May nations serve you and peoples bow down to you. Be Lord over your brothers, and may the sons of your mother bow down to you. May those who curse you be cursed, and those who bless you be blessed. Nahumana ang panalangin. Importante yun ng mga pag-ampo sa ginikanan sa mga anak. Human, verse 30, after Isaac or Isaac finished blessing him and Jacob had scarcely left his father's presence, ang iyang igsuon nga si Esau niabot pod gikan sa iyang pangayam. Unya, verse 31, giandam dayon ni Esau ang nindot nga pagkaon, human diha naluto, gidala niya sa iyang tatay, og miingon dayon siya kaniya, tay, niya na, ako nang giluto. Iyon siya, niya na gyud. Aron, nga imo akong kapanalanginan. Og didto nahikugang ang iyang tatay si Isaac. Niingon siya, kinsa ka? Iyon siya, si tatay na punoy, si Esau. Ang imong kinamagulangang anak, si Esau. Nakurat dito sa verse 33 ang iyang tatay, maurag wala mahilo na og miingon, kinsa man na ito siya? Nga nagapanghanting usab, alang kanako, og iya akong gipakaon. Ako mikaon. I ate it just before you came. Sa wala ka pa moabot, gipakaon ko niya. O gipanalanginan ko siya. And ended, he will be blessed. Nakuha yun niya ang tanang panalangin sa pagkadungog sa maguwang ni ini sa iyang amahan, sa gisulti, morag mubuto
ang iyang bakbak nga misinggit siya. Ingon siya din and said to his father, ingon siya, panalangini ko, tay. Itay, panalangini ako. Perting hilak niya. Mga igsoon, andama ang imong kaugalingon karon. Kay ingon ang Biblia, usa, duha ang magagaling, usa ang pagakuhaon, usa ang ibilin. Duha ang muadto sa uma, usa ang kuhaon, usa ang ibilin. Dili na gyud na mausab. Basin maingon unya tag si Isaw, maingon, nganong nahibilin man ko? Tay, wala na ba'y lain pang panalangin? Pangandam. Amen. Pangandam. Kining hitabo ni Isaw, usa kini kamaayong ehemplo sa atong panahon karon. Niingon si Jesus, humanon niya sa pag-alig-ig Pedro, kay di mangyud ka mataga, kay ako mismo nagaampo kanimo, ngang imong pagtuo dili dagon. Balik, adtua ang imong maigsuon, liguna sila. Kay dinhis kalibutan, daghang Dios nga nagpaka-Dios. Dinhi sa kalibutan, tanan dunay pagtuo, pero dili tinuod ang ilang pagtuo. Dinhi sa kalibutan, daghang pulong, pero usaray tinuod. I am the way, the truth, I am the truth. Amen. Walay laing kamatuoran, truth. Ang pulong ni Kristo. Pabilin kamo kay ako sabu, pabilin kaninyo. Kaya kung dili man ikaw magpabilin kanako, may sama siya sa usa ka sanga nga naputol, unya malaya. John 15. Siya nga nagapabilin kanako, nagapabilin sa sanga, magapamunga siya daghan. Okay. Siya ang tanan. Bisan sa mga pagsulay. Hallelujah. Amen. Kining panahon na makasabot na yun ta, unsay gisulat ni Pedro. Wa yun masayop ang Biblia. 1 Peter chapter 4. Hallelujah. Moabot yun ning panahon na dili na yung kakadagan ni aning panahon na. Praise God. Okay, dear friends, 1 Pedro 4, versikulo 12, dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering. Ayaw lang ikahibulong ni ining grabe nga mga pagsulay nga imo pagantuson as though something strange were happening to you. Ingon siya verse 13, but rejoice that you participate in the suffering of Christ. Pagkalipay hinuon nga nahiapil kita sa mga pagantos diha kang Kristo so that you may be overjoyed when His glory is revealed. Sa diha ngay padayag na kini, muawas ang dakong kalipay. Verse 14, sa dihang lutuson ka, lutos na yun. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. For the Spirit of glory and of God rests on you. If you suffer, it should not be as a murderer, or thief, or any other kind of criminal, or even as a meddler. However, if you suffer as a Christian, do not be ashamed, or do not be afraid. Mauna. But praise God that you bear that name. Iyon siya kung ikaw nag-antos ka man sa ngalan sa Ginoo, wala ka mag-antos kay nakapatay ka, nag-antos ka, angayan yung kang mag-antos kay nakapatay ka, nadakpan kang nangawat, o sa bisan unsa nga mga krimen nga gihimo,
Kundili, nagantos ka, ingon nga Kristohanon nga pagantos, ayaw kahadlok, ayaw kaulaw. Dayga ang Dios nga ikaw nakaambit ni ini ngalana. Ngano? Verse 17, for it is time for judgment. Mao na ni ang pag-aligi, ang paggahin sa tinuod nga genuine nga Kristohanon ug sa dili Kristohanon nga tinuod. Kay ngano, didto sa pamilya sa Dios magsugod ang hukom. Ingon diri, for it is time for judgment, begin with the family of God. Magsugod karon ang hukom sa mga Kristohanon. Busa balikon ako, magligon, pagligon igsoon. Amen. Gipangutana ra ba si Satanas diin kagikan ingon siya wala ko'y pahulay. Libuto nako ang kalibutan, wala ko'y pahulay. Unsa may tuyo niya? Ingon ang Biblia sa 1 Peter, naglibot siya, nangita siya matukob. Hallelujah, amen. Bantay ta sa atong mga baba, basig matukob ne. Magunitan ka unya niya. Kung ang imong kumagko magunitan, birahon ang imong palad, hasta bukton, hangtod lamoyon ka. Kining atong baba, dili masabdan sa yawa ang sulod sa imong hunahuna o kasing-kasing, pero kung imong isulti, praise the Lord, nasabdan dakpan ka na. So ingon ang Biblia, diha magsugod sa pamilya sa Dios. And if it begins with us, kay kung magsugod man di ay kini kanato, unsabay mga panghitabo, what will the outcome be for those who do not obey? Unsay mahitabo ni adtong moarag si Esau, nga wala niya hatagig pagtagad ang iyang pagkakristohanon, walay kusog, pwede ra. Hallelujah. Importante ang pulong sa Ginoo. Dili ta malig-on og walay pulong. Ingon ang Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo. What will be the outcome? Unsay kahit mahitabo kanila for those who do not obey the gospel of God. Verse 18, kung lisod man maluwas ang mga matarong, what will become of the ungodly? Sinner. Daghang Kristohanon nga nagkinabuhi paghihapon ni aning sinner. Panahon na. Gamay na lang ang panahon. Be ready. Matthew chapter 24. Okay, Matthew chapter 24. Pangitaon nato itong nagagaling. Okay. 24. Nagagaling. Badlisin ang inyong nagagaling. Ako diri-dili malimtan ako kay na may drawing nako duha ka tawo nga nagaling. Diara nagaling sila. Matthew chapter 24 verse 40. Duha ka mga lalaki nga naa sa uma. One will be taken and the other left. 41. Duha ka babae will be grinding with a handmill. One will be taken and the other left. Verse 42. Therefore, amen? Busa. Pangandam na. Because you do not know on what day your Lord will come. Pangandam na. Hallelujah. Keep watch. Be ready.
Duha kalalaki nga nasa uma, usa pagakuhaon ang usa ibilin. Naabay second chance? Wala. Wala kay mabasa dinhi second chance. Moingon sila og mahibilin ang magpaputol na lang sa liog aron maluwas. Wa man gani ka madala sa rapture magpaputol na ba hinuon? Ikaduha, walay second chance sa mga hintil. Kay ang atong paglaom is caught up. Human sa rapture, ibalik sa Hudiyo. Romans chapter 11, ibalik sa ila. Okay. Romans chapter 11. Okay. Mao ni ang giingon niya. Consider therefore the kindness and sternness of God, verse 22. Iyon siya, sternness to those who feel, but kindness to you, provided that you continue in His kindness. Otherwise, you also will be cut off. Okay, kung wa man gani kuno kaluy. Okay, and if they do not persist in unbelief, they will be grafted in. For God is able to graft them in again. After all, if you were cut out of an olive tree that is wild by nature, and contrary to the nature, were grafted into a cultivated olive tree. Okay. Verse 25. I do not want you to be ignorant of this mystery. Ingon si Pablo, dili ko gusto nga kamo magpabilin nga dili masayod ni ining tinago nga butang. Tinago, kining rapture, tinago. Brothers, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening in part until the full number of the Gentiles has come. And so all Israel will be saved. Sa diha nga moabot ang insaktong gidaghanon sa mga hintil, kita kay hintil man ta, sa diha na moabot ang gidaghanon sa mga hintil, ibalik ang kaluwasan. Sirado na ang ebanghelyo sa mga hintil, ibalik sa Israel ang kaluwasan. Praise God. Mao ni ang giingon sa Ginoo sa diha nga mungit-ngit na dili literal nga gabi. Sa dihang mungit-ngit na, wala na'y taong makalakaw, kay mawala naman siya, mapandol naman siya. Mintras may kahayag pa, sige, lakaw. Amen. Verse 26, so all Israel will be saved. As it is written, the deliverer will come from Zion. He will turn godlessness away from Jacob, and this is my covenant with them. Ang ilang pagkadili, Diyos nun, ingon siya iyang usabon, gikan kahagob. And this is my covenant with them, when I take away their sin, sa dihang pasayloon na sila sa Ginoo. Okay. So dinhi, nibalik si Esau. Tay, kauna, nakakuha yung kong kanang binaw tay, giluto na ko. Pagkadungog, kinsa di itong dinhi karon nga nikaon ako. Pagkadungog ni Esau, perting hilak, gilimbungan yun ko di ay. Ilimbong, nagsabot sila. Ikaw na ang manghod, ako na ang magulang. Karon, kay siya na, nagsabot man ang tinuod. Ang tinuod nga na ay mga rights. Si Jacob o si Esau may tinuod nga tag-iya sa iyang titulo. Adto ta sayo ta titulo. Si Esau ang tag-iya. Ingon si Jacob, dili ta katagaan ambi ng imong titulo be, ako na tag-iya. Nasa ilang panahon ang katurang titulado mao ray makadawat og panalangin.
Katong magulang, birthright. Ingon dayon ang tag-iya, walay pulos nga titulo ha, mamatay ko pag-unsa man ang papel. Pag-unsa man, tagay ko bi, sige imo na ng titulo sa pagamagulang. Wala mahibalo si Esau. Unsa ka-importante sa Ginoo ang birthright. Mga Kristohanon, importante ka sa mata sa Dios. Importante kita sa mata sa Dios. Sa diha nga muampo ka, abli ang iyang dalunggan. Sa dihang magadaig siya, magadaig ka, magsimba ka, malipay ang kasing-kasing sa Dios. Importante ka sa Dios. Mao, nga ayaw sunda ang kinabuhi ni Esau, nga daw morag, waay lang. Mao man ay sakit sa mga simbahan karon. Away may problema na. Kaso na. Daw sa waay karon. Ning ingon man ang amahan, do, pangayam kay mukaon ko. Mo may tugon sa iyang amahan. Pangayam do kay mukaon ko. Humagkaon ako, panalanginan ko ikaw. Nakadungog man si Rebecca. Kadungog mang inahan. Tawag niyang iyang anak. Hakob, dali. Ang imong tatay mo rilis nagpanalangin. Karon, sige, mag-ihaw ta. Ihaw. Sige. Muna, kani, luto siya. O isulog ni, kani bahibog isulog. Unya, pag maluto na ni, ihato dito. Unhi si Esau. Kay nagsabot naman kaha mo. Nagsabot namin ay nga ang titulo niya, ako na. Ang tag-iyag yun mismo, nagsabot mi. Dili si tatay ang isabotan. Siya, kay siya may tag-iya sa iyang titulo, nagsabot mi. Nga ako nang magulang, ako na ang mudawat sa panalangin. Siya manghud na ako na siya. O sige, ihatod. Hato dayon dito, ingon dayon yan tatay. Tay, ingon dayon si Jacob. Tay, ni anatay, nakaluto na ko. Nakakuha ako sa akong pag-ayam. Ayam man na sa Bisaya, no? Kanang hunting ayam, pangayam. Iyon siya. Ikaw ba kini anak? Si Esau? Iyon siya ako tay. Iyon siya ang imong tingog, si Jacob. Kibutan naman iyang tatay, kita sa mag-edad. Iyon siya dali diri dong, duol ko no dribi. Hikapunta ka. Paghikap niya, uy, si Esau man di ay. Unya, kiss dong, kiss. Kiss ko, kay mukaon ko. Dili ba ko mukaon, akong ibubo ang panalangin. Tiaw mo, sulti lang sa amahan, panalangin, dawaton sa anak. Tiaw mo na. Sa diha, nga gikisa niyang iyang amahan, di panalanginan dayon ang iyang anak, nga maoy manununod sa mga panulundon nga langit nun. Panalangin. Kung tanaw ni mo, kinsa may gipanalanginan karon, si Esau o si Jacob. Israel. Grabe ang Israel. O ang iyang panalangin, ngadto sa generation to generation. Wala gyud mawala. Nya, kumusta ang kaliwat ni Jacob? Kabalo na mo kung saan ang kaliwat ni Jacob. Kumusta sila? Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Karon kay nakakuha man gyud si Esau, luto siya. Pagluto niya, hatod na, tay, ni ana, nakakuha na ko tay. Ha? Kinsa dietong dinhi karon bago pa? Nga nagpakaon kanako o gibubo ko ang tanang panalangin ug nahurot na. Oh. Gilimbungan, dili man limbong kang gihimo ni Jacob kang Esau. Kay mismo silang duha nagsabot. Ang tag-iya sa titulo, si Esau man. Gihatag mang Esau ang iyang titulo sa iyang manghod. O sige, imuha na na. Ikaw na ang magulang. Di ba nagsabot sila? So, gikuha sa manghod. Kaya nagsabot naman sila. Di ba niingon man si Jacob, isaad ha, isaad, swear. Isaad, nga ako yun ang magulang. Saad lagi. So may pulos niya ito pagka magulang nga mamatay man tani. Madungog na nimo sa panahon karon. Nadaghang mga pulong nga imong madungog nga daw walay bili ang tawag. Walay problema.
Lawas ra bitaw ni. Pero sa Ginoo, hallelujah, masubo ang kasing-kasing. Karon, nadala bag hilak, kining rapture nga moabot, wala na isikan chance. Peting hilak ni Isaw, tay, wala na ba'y lain nga panalangin? Hallelujah. Bangulngol, kung siya hilak, tay. Oh, unsa pa may panalangin niya pagadawaton. Okay, Genesis chapter 27. Genesis chapter 27 verse 34, when Esau heard his father's word, sa pagkadungog ni Esau, he burst out, mingbuto. Gikan, dili ka ng word burst, dili basta-basta na ba? Kanang siga! Kung magtiayon ang usa na hibilin, niya ang usa to na nawala na. Madala pa baka ni bughangyo nga, Lord, naapa ko. Og dinhe, makita nato na pirting pangamuyo ni Esau, nagmahay siya. Ingon siya, Father, bless me too, my father. But he said, verse 35, your brother came deceitfully and took your blessings. Gilimbungan ko sa imong igsuon o gikuha niya. Wala man to limbongi kay sila may nagsabot. Ang iyang tatay lang, walang makakita, wala may balo sa sabot nila. O niya si Esau miingon, isn't he rightly named Jacob? Ang ngayon yun siya hingalag Jacob, kay Jacob siya. He has deceived me, iya akong giilad. These 2 times he took my birthright, and now he's taken my blessings. Unang ilad niya ang akong pagamagulang, ikaduha, iyang gikawat ang akong panalangin. Then he asked, ingon siya, tay, wala na ba'y nahibilin, bisan o kanang lunok na lang? Haven't you reserved any blessings for me? Verse 37, mitubag yang tatay kang Esau, I have made him Lord over you, and have made all his relatives his servants, and I have sustained him with grain and new wine. So what can I possibly do for you, my son? Iyon siya, nahurot na lagi. Nahurot na yun, anak ko, nahurot na. Iyon siya. Siya na ang mahimong Lord sa imo ug sa imong mga kaliwat. Iyon siya, ug ang tanan, panalangin, nahurot na. So, unsa pa man, akong pagabuhaton, my son, si Esau, miingon siyang tatay, do you have only one blessings, my father? Bless me to my father. Unya si Esau ming tiyabaw, hallelujah. O ang iyang tatay si Isaac miingon, your dwelling will be away from the earth. Hala, ang imo pagpuyo. Your dwelling will be away from the earth. Richness. Away from the dew of heaven above, puros away. You will live by the sword. Iyon siya, mahimo kang pirata. Mo ni panalangin mo. Mahimo kang problema. You will live by the sword. Mahimo kang pirata. And you will serve your brother. But when you grow restless, walay pahula, you will throw his yoke from off your neck. Wala lang yun. Perting suko ang Esau sa verse 41. Okay, maayo ba ang pulong sa Ginoo mga igsoon? Niingon si Jesus, Pedro, ako nagampo kanimo, giampuan ta ka. So kining prayer,
dako kaayo og epekto kanato. Pray, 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 pray. Ingon si Jesus Pedro, nagaampo ako kanimo nang imong faith dili mawala. Humani ana, turn back to your brothers. Unya, liguna sila, strengthen them, liguna sila. Kaysa madugay ug sa madali, mahitabo gyud, moabot gyud ug maunaning mga panahona karon. Hallelujah. Amen. Okay, so mauni ang gi-reveal sa Ginoo kanato karon. Busa kinahanglan magpakabana na kita. Alang sa walay pagpakabana, hallelujah. Si Esau maoy maayong ehemplo kanato. Si Esau maoy maayong ehemplo. Dili na nimo madag-ampo sa dihang moabot na ang panahon. Rapture. Nahibilin ka. Ang imo na lang diha maglaroy-laroy ka, nag-asa ka mo paingon. Wala na. Kung nakakita mo sa Thief in the Night, ato lang inon si Doy-Doy na mag-record tag Thief in the Night. Pangita Doy, kay kamao mas Doy-Doy na kanang tinaw Doy, kay magpasalida ta din hiya og Thief in the Night. Na ako'y salida ni ana. Nawala tong akong mga USB nga gipangtigom. Thief in the Night. Ang babae naglaag-laag na gyud in town siya. Dihay panahon nga gisugat na siya, kay dakpon siya diha taliwala sa tulay. Wala na may laing kadaganan, ni ambak siya dito sa suba. Kay dakpon man gyud siya. Okay. Ang Biblia is a very, very accurate. Walay kulang, wala po'y sobra. Tama gyud. Okay. Tama gyud. Nganong mayon ko tama ni arao? Bidaw. Makitaan ba? Praise God. Okay, verse 20. Lucas 21 verse 20. When you see Jerusalem being surrounded by armies, karong panahon na, dili na basta-basta nga mo agi-agi ka kay naana ni armies. Tama gyud ang panahon. When you see Jerusalem being surrounded by armies, you will know that its desolation is near. Then let those who are in Judea flee to the mountain. Let those in the city get out. And let those in the country not enter the city. Wala na. Kamong naa sa mga kabukiran, ayaw na mugsulod. Ingon ang iyang pulong. For this is the time of punishment, fulfillment of all that has been written. Ron lang matuman ang tanan nga nahisulat. How dreadful it will be in those days. For pregnant women and nursing mothers, there will be great distress in the land and wrath against these people. They will fall by the swords and will be taken as prisoners to all the nation worldwide. Jerusalem will be trampled and owned by Gentiles until the times of the Gentiles are fulfilled. Mao na dili taangay mabalaka, dili taangay maguol, pagkalipay. Amen. Pagkalipay. Ngano?
Tungod kay ikaw makusganon diha sa Ginoo, faithful, ilikay. Amen. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ayaw kaguol. Okay. Revelation chapter 3 verse 10. 3:10. Okay. Tuman di ining akong giablihan. 3 verse 10. Okay. Since you have kept my command and endure patiently. Sa ato pa kay nagmakusganon ka man, strength. Nagmakusganon ka man sa Ginoo, strength. Nagmatinudanon ka man sa Ginoo, strength. Di ba mag-ambot ang Lord, tagay pamigkusog. Unsang kusuga? I-specific ka ng imong kusog. Amen. Iyon siya, kay nagmatinudanon ka man, since you have kept my command to endure patiently, I, God, will work. I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth. Hallelujah. Amen. Ayaw kadlok. Pagkalipay. Pero katong mga Kristohanon nga wala pa sa kusog sa espirituhanong bahin sa kinabuhi, maora ni, kinahanglan pa ning kamot yun. Hebrews. Okay. Alang sa walay pagpakabana. Kinahanglan yun maninguha pag-ayo. Hebrews 12 verse 14. Okay, basahon na to kadiot. Muundang naman ko. Ako naman gisira pero basahon na to ni. Hebrews chapter 12. Okay. Dili na madag komedya ning atong panahon. Magkalipay ta. Ikaw ray nahibalo sa imong kagalingon og tinuod ka bang Kristohano og dili. Ikaw ray nahibalo. Ako kay balo. Kay amigo raman ta. Ikaw ra gyud ang nahibalo. Hebrews chapter 12 verse 14. Okay? Make every effort to live in peace. Okay. Tanan ba na ay kalinaw karon? Pero nagkasamok-samok pang kinabuhi na make every effort to live in peace with all Christian, all men, and to be holy. Kay kung wala ko ning holiness, no one will see the Lord. See to it that no one misses the grace of God. Siguruha nga dili ta mapakyas sa grasya, and that no better root grows up to cause trouble and defile many. Okay, siguruha gyud nga dili ta mapakyas sa grasya sa Ginoo ug walay mga kapaitan nga gamot nga mutubo tungod sa mga kasamok og problema nga maoy hinungdan sa imong pagkatao. Hallelujah. See that no one is sexually immoral or godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance rights as the oldest son. Afterward, as you know, when he wanted to inherit death's blessings, sa diha nga iyan ang kinahanglan unta kini panalangin na gireject siya. He was rejected.
He could bring about no change of mind. Wala di na mausab. Though he sought the blessings with tears, bisan pagmuhilak pa siya. Wala na. You have not come to a mountain that can be touched and that is burning with fire. Okay. So dinhi, tama na kining akong gibasa. Okay. Tama na dinhi ang akong gibasa. Bisan pag-unsaon, paghilak, dili na gayod madala. Maayo bang pulong sa Dios? Okay, pahiyom, pagkalipay. Kayang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal. Hallelujah. Praise God. Doy. Sugoon sa kanako doy dagana sa kong sakyanan doy. James, naa diha sa kong sakyanan James na ibag diha James nga kadtong bag na itom dala dire kay kantahon nato ang malipayong kasing-kasing. Iigo sa kamera kanang makita gyud ang akong band paper. Nasa likod James sa likod. Okay. Oh, wala pa. Nasa likod na ibag diha James na itom na kana bitang bag na morag sudlanan og kanang computer. Na diha. Dad adiri. O kana mo na. Okay. Kabang umanta mo kantag ang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal, mayong tambal, ang malipayong kasing-kasing, ang masulubon nga espiritu, nagapaugas sa bukog. Ang malipayong kasing-kasing, kalipay. Salamat, Jim. Praise God. Kani. Iigo ni sa kamera. Okay, dara. Igo ko sa kamera? Oh, nara. Kana. Malipayon mo na. Tindog ta. Tindog. Bidaw. Wala man lagi kita. Oh, malipayon. Ang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal, maayong tambal, ang malipayong kasing-kasing. Masulubon, ang masulubon nga espiritu, nagapaugas sa bukog. Ang malipayong kasing-kasing, kalipay sa Ginoo. Amen. Praise God. Lord, salamat. Salamat Lord sa imong pulong karong adlaw. Imo gyud nga gipahilo na alang kanamo. Diin ang imong pulong mo gamot sulod sa among kasing-kasing. Nga dili makawang ug mapakyas kami sa imong pagtawag nga ni kanamo kay imong pulong nagaingon sa wala pa gani kami mga tao nakailah na ikaw kanamo. Salamat sa imong pagpili ug salamat sa imong pagtawag. Luyo ni ining mga umaabot nga mga pagsulay nga moabot. Ginoo, ikaw ra gayud ang among salipdanan. Ikaw ang among paglaom. Mao nga Ginoo, wala na kami mahimo na ng mga adlaw apan magapaabot kami sa imong pagabuhaton nganhi kanamo. Mao lamang nga magapadayon kami uban kanimo. Lig-una ang imong makatawhan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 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 Hallelujah. Okay. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siya
ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan, kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay, ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan, kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, mukapyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo, mukapyot ko sa iyong presensya. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya, bumalik ikaw o ako iyan, kuhaon sugatong na siya, ikaw o ako iyan, kuhaon lalino pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ato, pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilang, wala na'y kamatayo, Jesus. Tundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit
panganod, lulod ka